Doon alang sa scripture reading. Salmo 37, 1-8. Ayaw kalagot tungod sa mga taong dautan, o ayaw kasina sa mga buhat o kasaypanan. Kay malawo sila sama sa balili, o malaya sila sama sa mga tanong. Salig sa Ginoo ug buhata ang maayo, ug magpuyo ka diha sa yuta malayo sa kadautan. Pangita ang kalipay diha sa Ginoo ug hatagan kaniya sa imong gipangandoy. Itugyan sa Ginoo ang imong pagkinabuhi, salig kaniya ug mutabang siya kanimo. Padan-agon niya ang imong kaayo sama sa kahayag sa adlaw, ug ang imong pagkamatarong sama sa udtong tutok. Paabuta nga ang Ginoo maoy mulihok, paghulat kaniya uban sa pailog, ug ayaw kasinahi ang nagmauswagon ug nagmalampuson sa dautan nilang mga paagi. Ayaw kasapo ug ayaw kaligot-got, kay ang pagsubo makadaog, makapangingkod ang tanan.